Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka-ana-ana jud ta. Welcome back sa atong Palamay Drama. Mag-upload na po ta karon mga listeners sa atong Palamay Drama compilation part 59. 59 na ta karon mga listeners, no? Ato ning paspasan mga listeners para matuloy-tuloy ang inyong pagpaminaw. Ako day i-shout out si Lisa Aduano. Kay nalimta na to pagbasa itong miagi nga upload na to, no? May pagpaminaw ni mo Lisa Aduan dia sa Kuwait. Shout out ni mo dia. Arti sa itong comment section. Si Oscar Abayadog. Salamat na sad idol sa grabing paspas sa upload. Samot jud mi kalingaw ani idol. Salamat kanimo Oscar Abayadog, no? Kini si Oscar solid listeners ni nato. Salamat pud sa imuha Oscar, no, sa pagdili pud pag-skip, no. Salamat kayo nga nakasabot ka sa atong sitwasyon. Ug si Yusir may nakabutang diri, oh. Hahaha, lingawa drama, oy, enjoy kayo mi. Kapaminaw sa drama idol from Sambuanga, Sibugay. Salamat kini mo, no. Wa man ni nakabutang yung ngalan diri. Yusir may nakabutang, no. Shout out nimo diha, no, kung kinsa man ka. Taga Sambuanga, Sibugay. Ay pagpaminaw niyo din, ha. Taga Sambuanga, no. Si Benji Kasyong, salamat idol kay paspas kayo imong upload aping pirmi idol. Kini si Benji Kasyong pirmi gapon ni gasunod sa atong drama. Ug salamat kayo Benji Kasyong sa imong pirming pagsunod sa atong drama. Ug si Rumiboy, salamat kayo idol sa bagong upload. Shout out idol from Miss Or, nindot kayo drama dol, lingaw kaayo. Salamat kanimo Rumiboy sa imong pirming pagpaminaw sa atong drama o sa imong pagdili pod pag-skip, no. Salamat kayo. Kang Buyit Lidra, kini maoy drama makawala jud ang mga problema kay lingaw kaayo. Salamat kanimo Buyit Lidra. Bag-o ni nato nga komentor si Buyit Lidra. Duha ni ang comment diri. Tulo jud o tulo. Why skip loads? Nakasuporta mi, pirmi. Nindot kayo drama, more drama pa loads. Salamat kanimo Boy Lidra sa wa po di mo pag-skip, no, sa atong ads, no. Salamat kaayo sa imong pagpaminaw. Ang iyang katulong nga comment mga listeners, ang iyang tulo ka comment. Shout out dol from Davao. Taga Davao din si Boy Lidra, no. Lingaw kaayo imong drama, sige ra mig katawa, lingaw jud kaayo. Salamat kanimo Boy Lidra, no. Bag-o ni natong komentor. Salamat pud kanimo sa pagwalay skip ads, no. Mao to mga listeners, no. Dili na to taas po natong istorya mga listeners kay medyo taas-taas na siya. Ato nang sugdan natong Palamay Drama compilation part 59. Bisad unsa pa nato kabuutan, kung sa lalaki kita ganahan, unyang iyang mata pilit kayo nato og tinan-awan, lagmi kitang matikay ang bahala na lang og mamamtusan, uy. Mao kining nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimong mahikalimtan. Ako'y mahatod ining imong gipanglabhan sa ilang Sir Ramon ug Ma'am Fernanay. Ikaw lang, nak. Ihigda sa nako ning akong lawas. Gipamaulan man noong ko sa akong pagpanglaba, oy. Sige, Nay. Wa naman sa ko'y trabaho. Kay nasira man ang tindahan sa pagkaon nga akong gitrabahoan. Tabang na lang unya ko ni mo panlabada, Nay. Mientras tanto nga, wa pa ko'y na-applyan nga trabaho. Aw, ikaw good. Sige, nak. Kay irag-irag ko na ning lawas ko sa lantay. Gipamaulan yung kus kadaghan sa akong gipanglabhan. Nauga na dahil tanan ni mong gilabhan, Nay? Wa pa, nak. Pero doon na nasay na nga uga na diha. Anama lang una naghatod sa ilang Sir Ramon ug Ma'am Verna. Oo, Nay. Sige. Ihatod na ako ng mga uga ng mga linabhan, Nay. Oy, ikaw man dining niya nga naghatod sa mga linabhan, day Susan. Oh, Ma'am. Wa na manggod ko'y trabaho. Nanira man ang tindahan sa pagkaon nga akong itrabahoan. Tabang nasa ko ni nanay og laba. Dali diri day. Ari na ibutang diri sa sod ang imong daha nga linabhan. So diri. O niya. Dawatan ning bayad o. Ihatag din ni nanay nimo. Hala,
Bayran ni mo daan, ma'am. Wa para ba mahurot na kong hatod ang mga linabhan kay gipauga pa man tong nanay? Sige lang. Bayran ko lang daan. Para doon na sa may magamit. Og, day Susan, kung musugot ka ba, ani na lang kasabay. Himuon ka na mong katabang diri. Kaya mong katabang, may pauli na manggod sa probinsya. Unya, wala naman saan mo balik. Mas may pag ikaw na lang ang mupuli. O, kana kung gusto ka. Sugot ka ayo, ma'am, oy. Para doon na ako itrabaho. Okay. Kadiyot ha, tawagon ko si sir ni mo. Ramon? Love! Ano, love? Oh. Kasi, uy, hello. Hala. Hindi ang dinis Susan. Sorry. Nag-brief lang ko nga. Miduol. Abim na ko. Uy lang tao. Okay ra, sir, oy. Hala ka dako. Lingaw lang og gamay day Susan. Aw, Ayaw lang og atubang og tan-aw ni sir ni mo. aw. Siplat nanday. Love, Oh. nakahuna-huna ko nga magguha na lang ta og laing katabang. Og si Susan, misugot siya nga himuon nato siyang katabang. Oh, mo ba? Oh, sige, dawata. Dawata siya. Dawata na. Dawat na ka, di, Susan. Inas sir? na nali mo nga, dawat na ka. Salamat, sir. Dagan kay salamat, sir. Noon sa man ko eh. Sukad lang nako makita si Sir Ramon nga nag-brief lang. O nagbarog ang iyang atubangan. Aw, nagbarog siya sa akong atubangan. Di naman siya mawa sa akong una-una eh. Og man ako magsugod sa akong trabaho sa ila. Og ganahan ko. Gibati ko nga kanahan ko mo trabaho sa ila isip katabang og ganahan sa kumutan og usab ni Sir Ramon. Gaw, doon na ko'y nahibawaan nga tindahan, gaw. Sa pagkaon, kinalang tindira. Saman ko, yogan, ka? Pang-apply ditong trabaho, gaw. Ay, di lang ko gaw, uy. Gidawat naman ko isip katabang silang Ma'am Verna og Sir Ramon. Karon naman ang tagani ko pasog doon og trabaho sa ila. Unya, magstay-in ko dito, gaw. Pero ako lang giingnan nga sa sunod adlaw lang ko magsugod og trabaho sa ila, gaw. Mau ba? Nerbaho ni Deka sa ilang si Ramon, isip katabang. Porpida. Gaw, kana ra ba si Ramon? Kanahan kinang babae, batanon. Pagkamatay siyang asawa, batanon gipuli. Pero namatay lang to, kay nasakit man. Mao nga, kana ron si Ma'am Berna. Batanon na iyang gipangasawa. Gaw. Ganahan ba akong Sir Ramon ay? Oh. Ganahan jud ko niya. Klaro man ka, kay murag nagluha imong mata nga naghiskot kaniya. Ganahan di ka ay si gaw. Ramon ka? Ha? Ganahan ka? Basta ganahan ko niya, gaw. Ninduta ni mo tanahon gaw eh. Gihahak man ka. Agaw lang ta, sayang kayo. Ang imo diing uyab nga si Berto, to aman to syudra nagtrabaho. Di kaganahan ato. Ganahan, uy. Kalami, Ako gunang uyab. Tutukay tagaw. Ako matagaw. Lami agad ni mo gaw eh. Ayaw gaw ba? Igagaw lang ta, sayang Ayaw kayo. gaw, maigo niya ko gaw. Kabada gaw eh. Katubang akong uyab, magkutugitugyanan ako sa akong kaputli gaw. Gaw. Daming ko man ugma. Oh. Magkita na sa dunya may sa akong uyab gaw. Wow, gaw. Gaw. Kimigaw na kay convert ko gaw. Oh. Kimigaw na kay ko siya gaw. Usa ka makita sa saksamanan sa usa magbauta. Ay, kapuya eh. Ikaw, huwag ka kapuya sa atong gibuhat day. Wa man. Sa kung saan ako hangos, huwag ko matagbaw ni mo eh. Oh, unsa? Usbar itong gisulti ni mo day.
ikaw, wa matagbaw na ko. Aha. Kuan. Ang buot ko ipasabot ba nga? Wa pa ko matagbaw ko sa ka-round. Ah, pahaway sa taha. Riban si tarong taod-taod. Unsa gaw? Pag-sure di agaw eh. How ang imong bation kung magdog na sa imong uyab si Berto? O, kaw. Ambot pa gaw, uy. Wa pa gani may makasal kay nagtigom pa siya og kwarta para sa mong kasal. Pero mura kilaay naman ko, uy. Klaro na di agaw eh. Kung gilaay ka sa inyong relasyon gaw. O, kaw. Putlon tali atong panagigagaw gaw. Nagyatay na ginigaw. Magsabot lang, napasabot lang na gano'n nga. Di tinuod mong gugman yan, no? Ay, kung mabaya kong Berto, gaw. Oh, Pero, gaw, huwag madagip ko eh. Pero, mapatol man ka sa tubig agaw, uy. Chinese style maning ato. Pero gaw, Taba di agaw, uy. unsa gaw, Susan? Murag, Gibati ko nga may gusto pa kong tilawan nga wa sa akong uyab. Mura og awa nga akong bation sa higayon nga maglipay mi. Basta maglisod ko pasabot ka, uy. ay, aron ba, mga agaw lang ko gaw. Aron ba ka nang mapundo ng huna-huna ni mo ba? Pagkasal mo gaw. Mamuso lang ko. Sige, gaw. Magkakita ka sa mundo. Mubalik na ko sa syudad ay. Ug ikaw ha, amping din pirmi. Ikaw, sad, amping dito sa syudad. Abi ni mo day. Nagtigom ba ako og maayo para sa umabot ng kasal. Basta, sod ning tuiga day. Magminyo na gyud ta. Day? Ikaw na. Mubalik ka naman ka sa syudad. Sige day, ato na ko. Inibalik na ko day ha. Maglipay na sad ta. Day, sige. Ari na ko. Bye. Naunsa man ko, eh. Si Sir Ramon. Siya ra gyud ang niya sa kong una-una. Siya ra gyud. Okay ni. Mauni ang imong kwarto ha, Day Susan. Stay in lang ka din, Hiday. Aw, pwede na sad kumuuli ka sa inyo kada adlaw. Total, silingan na bitaw ta. Ay, huwag ko naman si nanay na ako nga mo stay in ko din, ma'am. Stay in lang ko, ma'am, uy. Aw, ikaw good. Og tuod di ay, sa sunod adlaw, mularga ko sa Manila. Kini, Doon ako esikasuhon dito. may noon. Ikaw lang uni ati man ni sir ni mo ha, Oh. mintras wa ko. O, sige. Okay, Susan? Noon sa bako, eh. Bisig naghigda ko din sa akong kwarto nga wa na'y sapot, pero hinit mangyapong akong lawas. Si Sir Ramon. Ay, naguna-una na sad ko niya. Day, Susan. Sir? Ikaw ning misod sa akong kwarto nga. Hala, nag-brief lalaki ka, sir. Susan. Hala, luag. Hala, nahus-hus. Kadako. Sir, una ni. Naibaw ko, may pagtanaw ka na ako. Laro di ay. Sir Ramon. Kana. Hangko na ko, sir. Susan. Sige pa, sir. Susan. Mikni mo, Susan. Ako mas ginawa. Utang tanan ni mo ago. Bakit ko din sa Ramon at tungi kayo na? Natilawan yun na akong wa sa akong uyab. Bisag di na ako virgin, pero... Nagkadugo yun ko ay sa ibuhat ni sir. Dako mangkod, puna taas. Tagpawon ako ay purya buyag. Maing kanunayon.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Nani. Kinaingon, dili gyud matag-an ang mga panghitabo. Ikaw nga inahan nga maglantaw unta sa maayong pagkabutang sa anak sa umaabot ng mga adlaw. Ikaw nahilo ng iyang kasilakan. Mao kining nahitabo sa kung kinabuhi nga di dako mahimo. Mahikayong. Ikaw, gusto na kang magbato ng hinigugma? Oo, ma. Naibog naman ko sa akong mga amiga mo. Uy, nga doon na uyab. Gusto na kong manguyab na, ma. Di ko mosugot. Ma, Di ko gusto nga maparihas ka nako. Nga iko lang pamabdusan. Unya biyaan. Suma, unsa may nahitabo nimo? Nagdako ka nga way amahan. Tungod kay sa dihang gimabdos pa lang ta ka, gibiyaan ako way batasan nga lalaki nga maoy amahan nimo. May las pasalig. Human ko mahilabti nga nagsabak ko, ipakaslan ba, wa? Busa di ko musugot, oy. Nga ang nahitabo nako, mahitabo usab nimo, Melba. ma. Ay, pasagdi na ng anak ni mo, oy. Kaya magbato ng hinigugma. Kung ikaw gidamalas og laki, kay igo ka lang gipaburutan. Uy, ayaw ipareha si Milba. Kung unsa may nahitabo di mo kaniadto. Ay basta, di ko musugot nga manguyab siya istong. Dili gyud. Iyo na, oy. Unsa bay ato nimong niya naman sad ka? Aw, mao gihapon gud. Ni ako kay manguyab nimo. Saba da istong, oy. Di nalagi ko gustog laki. Kagahit ba ni mong sultihan? Mitagam na lagi ko, oy. Uy, unsa man imo day? Babae? Tomboy ha? Na, samot ka man di ko. Unsaon ka man ang tomboy? Nawa man ay pagtumoy. Aw, kun mao. Ako ang sugdan na ning. Kay doon ako'y tumoy. Tong. Oh, Layas, ragod. ah, Kay sultihan ta ka ay. Bisan gusto pa kong laki. Di sag kunin mo tong, uy, kay... Tiguwang naman sad ka tong, uy. Mitiko-ko naman ang imo tong. oy, tikuko niya. Uy. Tanaw ba ka? Kay padanawon ta ka. O sa man ka tong, di ka mo layas kay habason ta kaning hait kong pinutik tong. Ang tao nga mahigugma na ning, di gud mahadlok mamatay. Musugot ko mamatay. Basta ikaw lang ang makapatay nako. Ay, di ay, ha? Mao ba? Gusto gyud kang matigbak, ha? Pes, huwata ko, ha? Huwata din ko. Ay, nagtuo kang nagtiaw ko? O sige, huwata ko tong. Na ba to? Istong! Asa ka ay? Sibat ka man laging buanga ka. Abi ko bang nagpadaplin ka lang balik dira ay? Mao ba? Ikaw day nagpasibat na istong? Oo, ma, uy. Mayawaan pa lang ka. Naibaw man kumaba. Nga igora ni mong hudlaton si Istong. Unya ko na, be. Og di ori makasibat si Istong, be. Unsao naman lang, imong mahinaikan og tigbas. Ay, kung mahinay kan patay. Og ikaw, priso sad ka. Ay, mobalik pa ganito din hing tawhana. Pantay lang ito na ako ba? Kining ma, may isulti day ko nimo, ma. Unsa man? Pero sa dili pati kasultihan ba? Hangyo unang ti kamahang ayaw gid og supak ining isulti ko nimo. Unsa man gani? Karong gabi dunay lalaki nga mamisita nako. Di lagi ko musugot. Mauy, dako na in taon ko, mauy. Dagan ako. Og may katungod na ko nga magbaton og hinigugma. Og kini lalaki nga mamisita nako karon, ma, karong gabi may pagbati sad ko niya, ma. Busa sugton ko siya mananing. Kahigit kag nung sultihan. Anahala, sige. Pero ako'y unang makigatubang niya ng maong lalaki. Himbisan ko na kung angayan ba siyang mamahimo mong hinigugma. Ma, ayaw na lang ko atubang ani mamisita nako karon. Di man ikaw yang tuyo, ako man. Ay, di mahimo, Milba. Gusto kong makigatubang ni anang tawhana. Kung kinsa man siya. Kasi nga na. Robert. Robert di ay, ha? O sige, paaboton ko siya din, he. Ay, nabi. Oh, Payo. Saron. Alam ma, Mao na ron? siya na ron na ng pizza gawas. Payo. Oh, sige. Ako'y atubang.
Ako'y ablis gate. Ma! Ayaw kang pag-atubang, ma, oy! Dili mo na niyo Ako'y unang mo atubang nining tawhana. Himpisan ko ni. Kundi ba ni harakab og dagway? Ikaw ba ang... Maayong gabi eh. Ikaw ba'y mama ni Milba? Kiahak na. Kagwapo gud aning tawhana. Ako. Mamisita ka niya, Dodong? Unta, magkadayon ba? Ay, uy, dali na yun. Pero, kita unang-unang mag-istorya doon, ha? Dali, dayon sa sud, gwapo. Ha? Mao ka na. Di ko gusto nga maparihas na ko si Melba nga nahimo lang inahan apan nili asawa. Busa kon magkauyab mo, busaan ka ba nako nga di mo siya binuangan? Dako ko gugma si mong anak, ma'am. Busa, dilimita pong binuangan ako siya. Oh, salamat, Robert. Salamat sa imong gugma sa akong anak. Apan dili ko musugot ha, nga imong hilabtan ang akong anak samtang dili pa mo makasal. Pagkasli una si Milba, una mo siya hilabtan. Nakasabot. Mauna din na tuwa man to paingon si Robert sa inyo. Basin o sa ibuhato nila ni Milba. Wala ba ka dito? Ala. Dako ang akong pagsalig ni Melba og Robert nga dili sila magbuhat og daotan samtang wa pa sila makasal. Og si Robert, mipasalig man siya nako gaw nga dili niya hilabtan si Melba samtang dili pa sila makasal. Puro biday ko sa kaw. Ha? Kana ra mas Robert kaw. Pagkatulid og bara. Uy, Lapos gunas puno asaging iha sa una. uy kami na. Nindutog mo na. Inigdasoks puno ang saging lapos. Katilaw anak ka Tungod uta. ka sa mga tabi-tabi nga duha ka babae ka na si Robert nga gipangkat. Unsa? Gituhog to uy. Uy. Ang usa na buktot. Si Braas Duso. Mabaw tingay itong iyang gidutan. Dili laom kayo pero nilapos niyo. Gratis ha? Dukirok din nagbabay ng tawhana ha? Gwapo. Chick boy di ay na? Guwapo mo na niya ikaw. Sa tanaw ni mo niya be. O saman be. Oh. Oh, bitaw ka, gwapo. Mao na niya. Bitaw ka. Ako gani, igwapuhan man gani ko. Yeah. Unya, nindot sa kay gaw. Uy, pangasog dugan. Pero, ha, dili gaw. Di ko musugot nga, mapaangkan lang niyang akong anak gaw. Di ko musugot. Ay, ikaw mauna. Hala. Puli dito. Atuan dito kay tingaling. Na, Oo, man. sige gaw, wapauli na ko. Oh, hinoon, may gisugo pa ko ni Milba sa syudad. Pero di ko musugot nga mauli si Milba ug mag-abot sila sa bay nga wa ko. Diha lang kagaw kay mapauli na ko. Brag, kabantay ko ni mo dong, Robert. Puwa man ang naong mo dong. Nakainom ka dong. Kan ma'am. O ma'am. Ni ako kay ingon man si Abay nga walarga ko karon sa buhol. Mao ni ako. Malaga bitaw ko. Pero karon pang gabi eh. Ah. Ma'am. Robert? Ay, ano kung gitutukan mo kung maayo dong? Yan, patabaya dong. Ay, ayaw, anak dong. Uy, naon sa kabaya, uy. Uli lang sa kaw. Balik lang niya kung maabot na smell ba. Sige na kaw. Ma'am. Uli siya, ubog na baka dong. Ma'am, bisag may edad na ka ma'am, pero lamig gyapon kay ka eh. Oh, hakan. Ikaw ba? Tanawa. Ay, sigtutok na ako. Uy, naabiya ka sa akong ubos. Nipis na makinimisul kung sila nagpantira. Naniawas ma'am. Oh, uy, Naniawas. ka pamalbas kahapon. Dali ka nito. Bandihado ni Sulay. Oh, supa pa di ho. Kaya ba? Oh, Ba't pa kita ma'am? ikaw. Singa ko ni. Oh, Robert. Ayaw yung ayaw. Hikap na ka.
Ngayon na na. And then, kini mo on. Ikaw na ni awa. Ikaw na ni awa sa ako. Mangingilog ka kalipay mananing. Melba. Imong giilog si Robert gikan ako. Gikasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Pasalo ako, Melba. Hubog si Robert niyang kami ang nag-atubang. Unya, iya kong gidiretso og ako sa gahawk. Giromansa ko niyang maayo niya. Makabalibad ka, ana. Nanginit man akong lawas, day. Pasayloan na lang sa mama, day. Pasayloan taon ko, nak. Mahal ko kayo, ikaw nga akong anak, Melba. Hangtod karon, natilag pa na ako ang akong anak. Kay kami naman si Robert ang nagtipon na maptos man ko sa dalilabtan ko sa iyang uyab ko. Aw, nagpakasal mis uyab sa akong anak. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chacha, ginaingon, kung kapila ka naman ay sukamod, bangon, kay way laing tao nga mutabang nimo, pagpabarog, gawas lamang sa imong kaugalingon. Mao kini ang nahitabo sa kong kinabuhi, nga di na ko mahimong ikalimtan. Pauli na ko. Eh, hatod ka, Chacha. Ayan. Kaya lagi na ko muli. Sure ka? Lagi sure. Ako pa. Bye, everybody! Ay. Kasakit sa kong Kinsa na yung bay? Kinsa na nag-shower? Kinsa? Ikaw? Nagmata na ka, Chacha. Ruwen? Ruwen nga nung... Shh! Hubog man kagabi eh. Nagpalabi man kagod. Unya nga nung... Di na nakagidasa kong pad. Kung saon, bugat man kayo ka. Hubog pagyud og Unsa? unsa pa. Tag-enjoy tag maayo gabi. Unsa? Nagnidyas man ka si Rowan. Ambot lang. Sira ko na iba ko siyang gibuhat. Ay, sorry, good friend, ha. Nalipong nasad ko gabi, igod mo itong miuna na lang kong pauli ni mo. Ay, nabalaka ko, friend. Tingalik mamapdos ko. Ipakuha na. Nabuang ka? Uy, sa ning bata nga nesa kuntiyan. Hatagan di ka kwarta. Ipakuha ng bata! Mo eskwela ng imong anak, Chacha. Ikay hatod kuha niya, ha? Ma, please. May trabaho ko. Hangyo lang ko ni mo magbingay ko man sa kong anak. Please. Dali aras panahon sa. Mag 7 years old naman ang akong kinukos. Unyang sa may imong plano. Ipailan ni mo na siya ni Rowan? No. No way, friend. Makahangad ko sa akong agtang nga mag-inusara kung mupadako o mupa-eskwela sa akong anak. Wow! Kanindot kod ana, Chacha. Sakay lang sa kong e-bike. Hatod ka sa inyo. Ilam da titing, oy. Ay ko kabuangi, ha? Buang nga no. Serious na diri. Buang. Saan ka, oy? Kung tuon ka, biyadik mo ko. Mau ba? Ay, naaram man di ay na. Adi ko sumabatan na, pero labi ati ka siya. Oo. Gusto ka? O masugot lang ka na ako? Munda ko ng bisyo ay. Kabate na. Promise. Hain akong kwintas. Tugan! Akong gibaligya. Nabuang na ka! Di ba ka mga tagkwarta na ako? Di ako gikawat yung kwintas. Uy, nanguhit ka? Nanguhit? Animal ka! Di saan ka na kung muundag ka na sa imong bisyo! Lison ko bunda ko. Sorry! Naunsa ka man, Chacha. Di ka maluoy sa imong anak. Nga lain-lain man nag-amahan. Dali, abasab niya mong mailad og laki, oy.
Sorry, ma. Umaanak naman ka. Unya adik ng amahan, ana. Unsaon man na nimos pagbuhi, ha? Patay-patayon ako ang akong kaugalingon, ma. Aron mabuhi ko ang akong mga anak. Ang importante nga naa sila uban ako. Og isaan ako, ma. Dili og dili na gyud ko muusap. Bahala ko uting pasak ng gisakyan basta makauli ako sa amo. Isakita na sa kong tiil og binarukoy. Sharo, okay gentleman ro panahuna na di ay. Miss, Um, ikailing ko diri sa kong lingkuran, Miss B. Ay, salamat. Doon na pag yung usangan na habilin. Ay, stop pag yun. Pero, may na lang kay ulam man lang ko sa amo. Oh, sa mali. Tulis ni! Tuliyo! Ha? Inuo ko, tulog ka lalaki na lunas na mo. Magkura pa kong sildo, Lord. Terus na kabok, unumin ng laki. Nasakay ni Bas, kaya rin eh. Huwag mo nilo! Amay! Dari sino? Driver! Ihonong ka ng Presitos Police! Buang mo! Ayog ka ikog dong, kaon og maayo, ha? Salamat ni mo, Digoy, ha? Kung wa pa ka nakasakay sa bus akong gisakyan, unya gitulis. Ambot lang, unsaon na lang nako. Mag-ura ba kong sweldo o gamitunon ang kwarta alang sa tuition fee sa duha ko ka mga anak? Oh, may anak ka na day, Chacha. Ay, o in town dong, duha na kabuok. Doon na? Di man mailhan? Dindot pagyapon kag puro mas lawas. Aguroy. Uy. Kadiyat sa ha, manaog ko. Oh, si Chacha. Salamat kasi mong pagkatod, ha? Ay, bagong nanaog sa motor ni Digoy. Ay, Lord, husto na taon. Aguroy, aksyon ako kabalakada. Wa pa mo paulis, Digoy. Ay, kung ingnang anhina sa dinhi matuog sa amo. Hala, no? Abi ba na kog dili og dili na gyud siya mausab. Pastilan yun ning Chacha. Duka na raba ko. Hapit namang alas 12 tong ang gabi eh. Ay, unsa na ni ay. Paulit na ka? Unta, pero murag ganahan pa man ko din eh. Paulit na, uy. Murag natuog naman si mama no. Unsa to? Si mama ba? Nagmama na ka? Oo. Magmama na lang kung daan sa imong mama. Buing. Nga naman. Kay kita naman. Dikoy. Naunsay ko kaksa, uy. Muli Ulit na pa. Muli na lagi ko dahil humanato. Sige na, patilawalan ko ni mo. Di na ko. Kaya dali na ba ko mamabdos? Baog man ko. Di kang madlok. Sure eh? So yan lang good. Baby. Bangko na ko ang suga. Oh, ganit ko. Isang ngipit magkamaog yapon kong muhinol. Kini. Kito. Birahe! Bahe! Namabdos na sad ko, ikatulo na. Pero bisag ex-convict ang amahan sa akong ikatulong anak, wagid ko niya biyae, wa ko pasagdi. Giunungan ko ni Digoy. Uwili pod ko ni Digoy tungod sa iyang bulitas.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Malo, ginaingon. Naunsa man ka? Kung anhi ko dinini ka, kung tuwa ko dito tuwa ka, bisag asa ko mo adto naakit ka. Unsa man, gusto gid ka mo tilaw sa ako, ah? Mao niya nga hitabo sa kong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimot. Ay, salamat. Nadayon gyud ang atong plano nga maligo tag dagat rong adlaw, ah. Ay, sumulog si Suri Mall, oy. Magpadagat na sa ta. May gani kami sugot ang inyong amo, Limbel, no? Nga mo absent ka karon. Ako giyan niya, oy. Lesson na, ugwa ko. Base doon na ilang lalaki nga, manguyab ni Malo. Okay. Bitaw. Sakto sa ka. Wapahar ni Maloy. Lamig. Pero mas gwapa gid ko, oy, Gino. Oy! So, gwapa, oy. Gwapa kayo. Gwapa kayo ka. Para na ako kay, oy, habanta. Kana ba? May ang ginatawaan gini ako, iya. Ako giyangyo si Sir. Tagsara man tayo mong hangyo ni Niba. Tagsara po tayo mo absent. Misugot. Pero, ako giingnan siya ganina nga. Hadlok yun ko. Nga doon ay laing manguyab ni akong mahal. Uy, buyag. Di gid noong ko mo patulog laing lalaki, no? Kay imo na kong nakuha. Di daw ako virgin. Padung man nila sa beach resort. Mga ligot tingalin sila, dagat. Tumao. Maligo na nasag ko. Ikaw kumuhunong hangtod nga makuha ko ang imong atensyon tayo Malo. Nakagusto ko nimo. Bahala og masuko ang imong yaba. Total, di pa man sa kasal. Dali na dong Limuel. Uy, gugdak ko. Kaya kung imo ko madakpan, pagdakson og pahagkon ta ka. Dali. Uy! Kanara, Dili pa na, oy! Ang gusto, kapag madagpan talaga ha, at mag-anara ka diha. Badya, uy. Anak-anak na ng souls imong uda. Ang akong sabli ay. Uy. Hala. Hala ka nang akong naabot ka nagmutol. Si Dario man na. Amaw kinitawahan na, uy. Klaro na kaayo. Ako'y gisunod-sunuran, anak. Dapahala ka diha. Dong Limuel! Dali na! Magdinagpanay na ta, Dong! Huwag pinagpanay. Dakpan na rin ko! Kinadakpan mo ko ni mo. Sige, sige. Sige tayo, buhatan. Gusto niyo buhato eh. Hala, nagbubuhay sila. Haya-haya sa uyab ni Malo eh. Sige na sila grupo ni Malo da. Dario! Rina. Ni, asa lagi ka din eh? Oh, hindi ako kay maligo ang pod ko. Hala, nagupo siya siyang kalsones. Nag-off na lang siya. Uy, kapag tubangan ng tawahan na. Kalakra ba ang iyaha? Uy, Ligo na ko eh. Diya na Karina. sige. Paano siya? May daga na pa yung dagat. Klaro kayo. Kasi day Maloy ang gisunod-sunod. Wapo ra bagyo ni Dario. Pero, saon taman, may uyab naman si Malo. Dili na mahitabo nga mungkon pa niyan kugmasa kong amiga. Ulit na ta, uy. Natako na kung kinaligos dagat. Sige, paabuto na to nga mukawas nas dagat sila si Lemuel o Gino. Ayan. Day Malo, si Dario ay ikawas na po siya gikan sa dagat. Nag-brief naman ng buang nakbaraw sa tubangan na to. Wala. Wala mo nagtanisog ang iyahaday, oh. Wala pa na mangisog day. Taas o dako lang din ang iyahan. Minong na ko na, kumusta na. Kadangog, dako pito. Mau bito. Anak day. Kang Lemuel day, pila ka dangaw ng iyahaday. Kumisog. Nawala ka abot og dangaw, eh. Kami ko tunga ka ginas dangaw. Nag-iahak na lang. Itas tungas dangaw. Mabitaw na ang hidakon sa kanji mo. Ragyog tungas dangaw day. Bitaw ni Asya pa yung mutangan. Bitaw. Amaw man ito ano, eh. Anong ni Ani magiging siya, uy? Ipog lagi kay na siya ni mo day. Nana ay. Ay, Malo!
Hi! Hello. Uy, Dario. Nga naman ka, uy. Kung asas day maluto, masad ka. Katong dito mi sa bukid, napahangin mi dito. Dito pod ka. Katong dito pod mi sa plaza, kuyog sa among uyab, dito pod ka. Anak yun ang mahigugma ta, Dairina. Kasang babae nga kung higugma, tuwasag ko. Nahigugma kita ka ni Day Malu? Oo, klaro na. Kung magpaabot ko nga, magkabuwag sila. Patay ka na. Mahimo ba, Dario? Ayaw pag-ampo nga magbuwag mi og sa akong uyab ha, nga si Limuel. Mag-uulkit ko kung magkabuwag mi kay love man ako siya. Hoy! Mario! Mario! Kuya ba? Mario! Day, ito kayo nga. Mario! Papahaw ang imong uyab na Dario. Imo dala isip. Bye. Musibat! Well, Kunti lang! Bye. Musibat! Di ka ba musibat? Okay. Kailan ko hagdag away. Bye kay hindi mo kumusukuli mo. Kuning kini pamurol na ba yoy? Kailaing itan aong imuha oh. Lupyak na kaayo. May suot. Aris ako, Day Malu. Kayo pag-an ko sa nang gamay, Day. Kaya niya ako, dako kayo. Mali mo ba? Dami ang patyon, oy! storyahan na lang kasako niya dong Limuel, uy. Kay to ana ay, nibiya na siya og namurol na. Og misakay na siyang motor ay. Awa o. Mubiya na tingali na siya. Pero, oy! Nawa akong ganas kaligo na. Mamuulin ta. Sige, uy. Tagbo naman sa tagkaligo. Manguli na ta. Dong Gino! Alina, kawas na des dagat dong. Samot nag-ok-ok dong. Pinata. Aking pamauli na si Limuel. Dario manaw. Siya na sada nagsikik paatbang sa among bahay. Ipugid kay siya nako eh. Gusto gid kay ni siyang mutilaw nako ay. Malo. Ay, nay. Kinsa madang gisikihan imong tambo des bintana. Ikaw mong gudi na nahi uy. Kinsa man ang gisigihan imong tambo diha. Uy, wala. Si Dario naman sabdi ay na. Siya na sa nang nagsigi og paatbang din his ato ay. Ay. Dong, kahayon ka sa akong anak, Dong. Hay lang. Hi. Daan pa yun ko. Ay, may hagit sang kanahan. Ay, ako pa itong baya. Ako raman lagi imong gitimbaya, Dong. Tubida ding babaa. Ako'y imong panguyaban, Dong. Ay, tubag ako, Dong Dario, oy. Ako ba'y imong panguyaban? Mura ako ra imong nakita, God. Kay sugton tagyud dayon ka, Dong. Ugay na ba kay kong gilawa-lawa yung taon, Dong. Say ka, Dong. Dili ikaw nang oy. Kurayot naman ka. Burg mo na uksi ng maming hindi. Sa dinida. Bulak ako. Nakasibat ko. Dili ikaw ang akong panguyaban ng maming. Ingi mo anak ni si Malu. O di ko makatugot nga dili ko siya maangkon. Buhaton kyud ang tanan. Akuha ko siya. Da, sibat laging kanahang dako. Adan ko pa to, layugon ko man yun to ba? Kubuhon ko tog maayo, makalagot. Ay lang ko kasuko ni Dario na igwit. Oy, kisa may di masuko, ginganlan man ko niya kurayot. Kalagot kayo. Kalagot tawanan. Hoy, kalit pa kang ni Alistan. Ug may dakang kutsilyo lagi. Oo. Pat yun tayo ka. Kung di ka mutuman sa kong gusto. Ay patatay pa sa ay lang kung tiuni anak kutsilyo ko. Masama tana. Asa na gusto nimo ha? Gusto kong mutilaw ni mo. Uyog na ko anong mga baga nga kalimunan. Uyog! Tay pa sa gusto jud ay kamutilaw nako. Sige. Pagkuha og mga dahon sa saging, hapin sa yuta. Pagdali ko na be. Gusto ka magiging mutilaw nako. Ay lang kung patiya. Alamin mo mo daw ka. Tigis akong pop. Ay, uy. Ini-iman mo sa anak ko. Uy. Tarungan ang saging niya, hapin. Sige, maglubog daw ang saging. Pinaya, Ako na lagi patilaw si Dario na ko eh. Manggihapon. Mangita naman gihapon siya paag. Pero, wa ko magmahay nga ako sa gipatilaw. Wa gyud bisan gamay.
Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong Palamiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Chari. Ginaingon, magunsa ang kadako sa kalibutan kung ang imong mabana, imo ra dieng silingan. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi, dili na ko mahimong ni kalimutan. Kundatan ka! Gusto na! Say gusto ha? Gabihas ang bay Fidel eh. Mamunal lang gihapon kang Chari nga dalaga naman ang iyang anak. Ay paghilabot, pasag din as Fidel. Luya sa Chari. Siyaro di ka magmatkod bayhana kami sa kung saot kang sulti di kang patuon ako. Sige kang suroy bisang gabiin ang dako. Nadugay kang kamuli. Sakto mo na sa kababaeng niya na ha? Tilaw no kang bunal. Imbis di ko ni buhaton ni mo na pugos lang ko aron mo tagam ka magtimaan ka. Usaman mo suroy kay gyapon matagabi ha dugay pang muuli mo suroy gyapon ka. Tumaga ako Chari. Oy, Day. Tumanag yun ang imong gisulti ni Fidel Yads. Aron di ka na mabunog. Paita sa nako bayot oy. Di na lang gid ko makapahimusa kung pagkadaga. Maunta. Ang unta ka mag-enjoy kasi imong pagka-teenager. Kaya di na ba kakahimo og-enjoy kung maminyo ka na, Char? So? Dili ka na makakuyog na mo karong Domingo. So sad. Dili. So? You miss 1/4 of your life sa nice nga beach resort. Og ma-miss ni mo in your whole life si Patrick. Ha? Muuban si Patrick? Yes na yes! Oh, nga naman di ko muuban siya. Anong meron? Ay, sus! Pagurya-gurya pa dyan ang mabayo, eh. I know. Crush man gug kang Patrick. Unya, wa man ko mag-crush niya. Bahala mo uban siya ninyo, eh. Kiber. Daoy, sure ko. Alegre na kayo ron sila sa beach. Unsa ka kung muapas ko sa kumang barkada, no? Si Papa, nagtanaw og TV sa sala. Samtang si Mama, nag-ibot sa uban ni Papa. Basta iptan og uban si Papa, makatuog man gid na siya. Inikatuog ni Papa. Musibat ko. Og muapas ko sa akong mga barkada sa beach. Bahala na. Musibat ko. Yes! Uy! Hala! Ang babae ay ni Apas, John! Thank you, Lord. Gihatag naman ako ang pangayo. Niya agad siya. Niya si Chari. Oh, animala. Wa siyang kwarto si Chari. Ang akong bakos! Akong bakos! Bakos good Fidel. Daga na si Chari, uy. Dili na siya bata. Pasagdi nga mag-enjoy sa iyang pagkabatanon si Chari. Ah! Unsa! Unsa lang gusto kang ikay bakso na ko, ha? Sige, sige. Ako'y baksa. Bunali kog maayo, anang imong bakos, ayaw lang si Chari. Ah, Carolina! Yads, unsa nang orasa? Timbayad sa... Alas 11 na sa gabi, Char. Ay, hala. Wa na. Patay na kong papa ini. Nauwi, ni si Patrabi ako sa amo. Ay ka pala ka, Chari. Aki may ito bang ni Fidel? Uy, hala! Hala! Balsa! Hala! Di mo to ang ligid! Uy! Mingaw na ra ba? May moagi pa kang bus nga pinagkasakyan paingon sa syudad. Ay, magpabuntag na lang kita din sa bus, Yads. Kaya wala mo na makadaog yung sirba ang driver. Paet, oy. Unsa? Uy, Patrick! Sunda si Chari dito ka, magdali! Chari! Nakatog na si Chari. Ikapoy siguro sa paghihilak. Kagwapa niya. Chari. Mga bata pa ta. Naigugpan ako ni mo. Chari. Chari. Patrick? Chari.
Sorry. Nadalag ko sa akong emosyon. Gikisa di mo ang akong hapil. Oh, Char. Love, kiti ka, Char. Mawala ko mamisitan mo sa inyo. Patrick. Love, kiti ka. Love kayo. Oh, Char. Chari. Chari. Ambe. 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 Ikapon na niya. Ikapon na niya. Mahal ka niya. Dakong mata. Dakong mata ni Bagula. Nauli ng turista. Kalma lang, Fidel. Say, kalma, ha? Kalma? Papa Fidel? Say, Papa Fidel! Papa Fidel! Aray! Agay! Agay! Gago pa dumpling niya. Dapat na ka man ikaw hinoy na ikos bakos. Bawa niya! Fidel, maluwi kasi mong anak. Ako sa ang tanan. Gipugos ko kaapa si... Ipaapa si Chari sa beach. Ngay... Kumpisal ko ninyo nga... May nahitabo na naman ni Charis. Ikot ko ni mo iyang bagol! Naunsa man ka, Patrick? Pataka man lang kagsulti nila ni Mama ug Papa. Wa ba nahitabo na to, ha? Kiskis raman tong ato. Isikap ko eh. Kabakako ni mo, eh. Hikap ko. Oo niya, naluwas na kasi kung pagkabakakon. Huwag magkabakusan ni Fidel. Hikap ko. Katawa lang ka da. Bisigod na sa magpapa ni mo. Ngapakaslanti ka, Chari. Asawa na tika. Ugbanan ko nimo. Wa na magkapugong sa kubuhato nimo, Chari. Asawa na tika. Maro man ka, Patrick, uy. Maro kayo ka. Bakit maro? Maro ka. Naangkod po na ako ang imong kababae. Ang babae nga akong gigugma. Be, tumbagulin mo na kong mata, be. Be, madning na kong mata. Hali kay ganda kong mata. Oh, ni, ganahan ko ni. Imo. Oh, kinanara eh. Mata, oh. Naranira siya eh. Ako, bayag mata. Bawa ko. Kasal kami si Patrick. Ug wa ko magdahom, taang akong nadayon si Patrick radi ay nga amo silingan. Ginaingon, love thy neighbor. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Ibyang, ginaingon, kinsay imong pilion, ang gwapo nga pasakitan ra ka o ang batignaw nga magsakit ang imong mata. O kining nahitabo sa kinabuhi sa akong anak, dili nako mahimong mahikalin. Grabe ha, taasag utong arong na maligyag taho Grabe ha. Asap utong no, na maligya rag taho. May gabihin ang tanya. Naang ko? Sa'yo pinsitanin mo. Ako mama o ako? Ikaw. Anong ginaang mo ko ni mo? Joke ito tanya. Ay, naunsa. May gabi isa di mo si Doy. Dali-dayon. Salamat ha, salamat. Ay, huy. Ay, naibilin ni mong chinilas. Uy, tada na dinisod ni mong chinilas. Ayaw, buslot na mauutan. Buslot ko sinilas. Sige lang, ayaw, sa loob lang nila kayo. Pero bitbitong na nila ako. Kay kawato niya tao ni Wara mo tao ilang kayo ilaing. Kwarta yung kapal ni tao sinilas taon. Si Doy. Grabe hanta niya. Wa pa magduka Sige ram na siya katawa ka ubang si Doy. Sumana na si Doy nga wa ni Paing. Uy, nga kung si Paing nga umisita, papaulion man day niya. Pero kung si Doy na gani, wa gyud duka nga mahitabo. Usaon ka na ako, no? Nga dili mo anhin ang si Doy na. Mangita kog paagi. Buing umo!
I love you. Adto na ko lang. Layas! Karong gabi moanhi si Paing. Ayaw siya papaulia dayon ha. Nakauyon ba ako atong mata Maibiyang, kung nakauyon ka ni Paing, ikay atubang niya. Kay matukog sa'yo ron. Hoy, Tanya. Ay ko inana pagsulti ha. Katadlaw karosan tako na kung bayhana ka. Ganahan jud kang si Doy. Doy gwapos Paing, samtang si Doy batigig no. Si Paing gwapo siya. Pero daghang babae ug bugero pag yun. Unya, adto kang si Doy. Kung ikaw ang pasultihon, asaman ka? Sa gwapo nga pasakitan ra ka? O sa batignaw nga magsakit ang imong mata? Uy! Pagtaban ta. Imo ko to ba, Nor? Datun ko na bisa kasak. Dada ako mo'y dada. Oh. Di ko gusto nga makasal ko ni Paing. Tisa. O yung mo paing? Dili. Pero si Maibiyang ay ganahan kay siya nga si Paing ako mabana. Bida. Tan. Kinang runaan ang pag-ayo, ha? Huh? Diba? Kung magtaban ta ba, asa ta paingon? Kung magtaban ta, kung saya itong kanon, pila ramang tao na kung kita na pa nilang tao. Si Tuy. Sabi ni mo, ang kabinyoon ta niya, di na sayon, pinahanglan ng plano mo. Di na daling hukom tao na na. Aron hindot ang resulta o niya pohon, atong kabinyoon. Okay ra ka ng ibiyang? Okay raman. Di man ni mo maanggos minayo ang akong anak. So pakiro man kay na. O so pakira din na Tanya. Sa akong mga desisyon tanan. O hala, sige. Tanya, my love. Mayo kay ikaw ang usang niya sa inyo. Ano na ibaw man ka nga ako lang usa? Ano yung inahan? Si Mama Ibiyang? Doon na de kay laing inahan niya si Ibiyang Raman. Kadaog Paing be. Bug ka. Kadaog. Hubog na kain mo naman gugong. Ay! Uy, iko aning mas! Si Ibiyang! Sinang Ibiyang ang nagsugot na ako ng lusog ka? Lusog ka! Tawag na! Nindot pamatiyon sa imong pag-ago! Maluoy ka na mo, Paing! Oh, luoy? Agaray? Saan ang agaray? Di apay! Si Paing. Nagkadugo man na siya. Paing! Nagkadugo ka man dong. Virgin kaysa. Ay, Jose Virgin! Ha? Di na ko sa imong anak nang Uy, nga naman dong. patay man! Ah? Ato ospital lang! Tabang mo mga silingan! Yung mga pulis na niya, ay nagkadlok. Sa manis Paing lugos man. Ay nagakulta niya. Dinintas among taas. Manaog ko na at tubangon ako mga pulis. Oy, tempa. Nganong ako may inyong gipusasan. Oy, di man ako'y dagdunggab ni Paing si Tanya man. Ikaw raman sa inahan Maibiyang nga mao'y manugo sa lalaki nga ipalugos ko. Buang man katong tawhana. Joker man gatong ako, aday. Tanya, day. Ay taon kong ipapriso, day. Mama ko ni mo. Agay ka mapriso Ibiyang. Hilom niya, ay. Huwag kay labot. Silingan na ka. Amahan kong si Doy. Nuuyab sa mga anak. Sus, Tanya. Namili man taon ka ining pamilya nga mura mga unggoy. Uy! Unggoy sila dagway pero mga anghel sila mga kinaiya Maibiyang. Sir, sige na sir. Ano niyo si Mama Ibiyang? Ano niyo siya? Tan. Oh, Ilag ba ka? naluoy mo kung Mama Ibiyang si Doy. Hindi pa daw sa mga pulis yung mama, eh. Oo, yun kayo, tiguang na niya, mapriso pa yun. Usbaron. O sa tingong. Ay, kung mapriso ko do, padapa taon ko nga mamahimong dancing inmate. Nga naman di ay kung magdancer ko sa prisuhan. Sir, alalan ninyo dat ang akong mama, sir. Ako nagipasaylo. Tulo ba sa nahitabo na ako. Nakakis raman ako si Paing sa ngapil pero wasod sa baba sa langop si Paing, sir. Gipasaylo na ako si Mama Ibiyang, sir.
Gipasaylo ko ni Tanya ug na-realize na ko nga di angay nga manaway sa itsura sa lalaki nga maoy iyang gipili. Wa na ko'y mahems, gipili niyang batignaw, lablabaw pas piskat kasakit ang iyang mata kada adlaw. Ug mauto mga listeners, atong palamay drama completion part 59. Ug usbo na ko shout out si Lisa Aduan di sa Kuwait, maayong pagpaminaw diha ma'am. Amping ka diha kanunay si Oscar Abaydog, no? Salamat kanimo bro sa imong pagwalay skip ads. Salamat pud kayo. Ug kang Rumiboy, salamat pud kanimo Rumiboy sa imong pirmi pagpaminaw. Diha si Benji Kasyong, salamat pud kayo. Kang Buet Lidra, salamat pod. Ug kang Elsaldi Lingkit diha sa Bukidnon. Salamat pod sa imong pagpaminaw diha Elsaldi Lingkit. Ug atang-atangi mga listeners atong part 60. Maginahinay na po tag-edit mga listeners, no? Para maka-upload na po ta. Ug usbo na ko mga listeners, daghang kang salamat.